Igsoon, wala ka ba nahibulong? Daghang mga pagsulay, nahiyaguman karon. Kini din nga katiaw-tiawan nga panahon, apan ikaw nagduha-duha kung may Diyos ba gihapon. Matag mensahe, ikaw nagdumili. Ang kalibutan, maoy mong gipili. Ang mensahe sa kaluwasan, imong gibiyay-biyayan. Ang kumusta ka ikaw, pag-abot sa katapusan. Sa iyang Ugma, hinglaog siya sa trono, aron sa pagluwas sa iyang katawhan. Nagpalansang siya dito sa krus, pagsa iyang nabuntog sa igsoon, balik na karon. Laglagan nagpula sa unahan, Diyos nagkaniyag sa iyang gugma. Hingnaog siya sa trono, aron sa pagluwas sa iyang katawan. Nagpalansang siya dito sa krus, ug ang sala iyang nabuntog sa igsoon, balik na karon. Nung saan bulahan ang nagkaon, sa tinapay sa gingharian sa Diyos. Kay akong mabatnan ang kinabuhing way katapusan. Ang Diyos nagkaniyag sa iyang gugma. Minaog siya sa trono, aron sa pagluwas sa iyang katawhan. Nagbalansang siya dito sa krus, ang sala iyang nabuntog sa igsoon, balik na karon. Nagpalansang siya dito sa krus, ug ang sala iyang nabuntog sa igsoon, balik na